Nagmalampuso ng pagpahigayon sa Tambayang Festival 2026 sa isla sa Panganan, Lapu-Lapu City. Usa ka matang saklam ang tambayang nga abunda sa isla sa Panganan, nga mo'y usa sa nagunang panginabuhian sa mga mulupyo sa isla. Busa haom lang nga ipangalan kini sa bag-o lang na umol nga festival sa isla nakahatag usab kini og pagpulagway sa cultural identity sa mga taga-isla sa Panganan. Ato sa pagsaulog sa Tambayang Festival, gipakita ang tradisyonal nga pamaagi sa pag-harvest sa mga clam. Lakip na ang pagsigarbo sa nagkadaiyang mga seafood nga abot sa maong isla. Gikoronahang Tambayang Festival Queen si Key Heart Maranga. Kinsa mausab ang nakakuha sa tulo pa ka mga special awards sama sa Best in Solo Performance, Best in Production Number ug Photogenic Award. Samtang sa mga contingents, napiling Best in Andas ug Best in Street Dancing ang mabungahong namayambang sa Sitio Look, Tunga.